Si Jesus doon nagyoy mga gitawag nato iyang personal prayers. Iya bang kinaugalingon nga pagampo ngadto sa Amahan. Mao na nga kada gid na adlaw bisag busy kay siya hangtod sa gabi ini kakaadlawon ana mulakaw gid na siya og mangitag lugar nga adto siya makaampo. Nya usas iyang mga giampo di ay kining ato rong ebanghelyo purting ninduta ginindutan mo siyang giampo. Uy, ginindutan ba mo? Unsa may giampo niya? Oh, wasad kay Pao. Gihinay gito na kog basa kay para gyud mo kamatngon. Ang iyang giampo nga kita mausa ngadto niya og sa iyang amahan. Sudan ka Ginoo siya, ang iyang amahan Ginoo, gusto si Kristo nga kita mausa ngadto nila. Kamo gusto mo nga mahiusa mo sa Ginoo? Sure? Maayo. Nya nagampo mo na kanang imong tupad mahiusa nimo. Sige, nagampo mo? Sige, ingna kuno na imong tupad. Sige jud kog ampo nga magkahiusa ta. Sige, ingna. Ingna yung tupad ba? Ingna. Sige jud kog ampo nga magkahiusa ta. Lagyo naman nung kay taan ni ron. Social distancing naman ta. Unya naa pag tap-tap. So ang kalibutan mga igsoon, hilig kay social distancing, hilig kay divorce, hilig kayo legal separation, hilig kaya ng kural-kural, kanang utlanan-utlanan, maunay nakabuak sa panaghiusa. Ang kalibutan nagtudlo nato, ako ni wa kay labot ani, private property na ni, no trespassing, hastang mga tubig giangko na nga private property. Madugay ni ang hangin na sad ang kuno ni way hanggap og hangin din niya. Ana pamalit na mog hangin. Nigsod ni mog usa ka teritoryo or usa ka institusyon, moingon dayon pagpalit og hangin diha. Ug di ka mo palit, di ka allowed nga mo hanggap ani. Sa kaning di kadama kog akong oxygen siya ibili na kay dunay corkage. Okay, ang mga pagkaon gani karon moadto kag na may mga institusyon ka mga lugar ka para na mga restaurant di makakadagi mong pagkaon. Oh, di gyud makighiusa ba nganong dig magdako ni akong litson, magdako ni ako imnonon sa bayre alkansi mi kinsa ni katudlo nato aning division. Ang katudlo ang kalibutan, unsa may gigamit sa kalibutan pagtudlo nato aron ma-divided ta, ang kwarta, ang salapi, ang bahandi. Maoy gihimong measurement aron ta magkaiyahay. Lahi og level ang mga dato, lahi og level ang mga pobre. Ayaw mog tipo namo kay di mo angayan. Og mao na diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo naka-create og chaos or kagubot, panaglalis tungod kay nag-iyahay man ang mga tao. Dunay uban motuo nga naay pagkabanhaw, naay anghel, naay espiritu. Ang uban sang tao wa sad motuo. Pulo sila naglagot ni Pablo. Pariha silang tumong nga ilang ipin down si San Pablo. Mo istorya bitaw San Pablo, ako Pariseo, mituo kong naay pagkabanhaw. Ang mga Pariseo lipay kayo. Ang mga Saduceo sad nga wa mo tuo, suko sa kayo. Sila na noy naglalis. Kita karon apil na ning atong eleksyon, national or local elections. Hala, away gyud, away. Nya inig humag eleksyon, dako pa kay taggasto, ang atong gibuhis gigastog maayo. Inig humag eleksyon, away lang gyapon, dinautay lang gyapon. Hangtod na sad mo abot ang sunod nga eleksyon. Wa kita mulaban sa atong gasto. Dayon pag ingon-ingon nga balaanon ang imong boto. Unya, gi-honor pag human og eleksyon. O kinsay midaog pagbutasyon, wa gi-honor. Ang oposisyon nga napildi, siging paghot. Ang mga nidaog sad.
Nya na lang tayo kay mamatay unya ta. Mauna. Unya, unsa man na siya? Wa tay gugma sa panaghiusa. Unity. Unsa man ang unity? Unsa may mga elements nga gikinahanglan para ma-united ta? Naa sa Amahan o sa Anak, sa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, ang pipila or main gyud nga elements. Unsa may una? Si Kristo nagsunod sa sugo sa Amahan. Ang Espiritu Santo nagsunod sa sugo ni Kristo. So dunay Amahan, nay Anak, nay Espiritu Santo. Nagkahiusa sila tungod kay misunod. Misunod sila. Ang Amahan wa mo diretso og buhat, niagi usa siya sa iyang pulong nga mao si Kristo. Muna ingon way nabuhat bisan unsa apan ang pulong diha na. Pinaagi sa pulong gibuhat sa Dios ang tanan. Ana no? Apan ang pulong sad wa sad maghimuhimog iyang kaugalingong buhat, ni gamit pod siya sa gahom nga mao ang Espiritu Santo. Mo nang niingon ang Espiritu Santo sa wapay nabuhat bisan unsa diha ga paibabaw sa lapok og tubig ug unsa pa diha niya paggamit sa Anak nahimo dayong namugna ang tanan. Unsa may meaning ani? Ang unity di ay nagsugod sa atong pag-ila nga kun wa ko'y mahimo. Mo nang niingon sa si Kristo nato, ako ang punuan, kamo ang sanga, ug wa mo'y mahimo. Nyag wa sad ang Amahan, wa sad siya mahimo, kay ang tanan niyang gihimo mga buhat man sa Amahan. Mo nang iyang gibalik-balik diri, gipaila ko ikaw ngadto kanila. Og nasayod sila nga ikaw ang nagpadala kanako, kay wa ko'y gibuhat nga dili gikan kanimo. Ana. Sige kuno be. Lingi ako no nang imong tupad. Nyaing na siya, wa ko'y mahimo kun wa ka. Nindot kayo na? Wa ko'y mahimo kun wa ka. Ang tanawa, di ba magsigira nag-ingon? Hilas yan niya diyan. Wa'y mahimo. Sige, kagtuman si mong gusto. Nanghid bago ka na ako. Wow, eh. Kusog kay tana kanabitang maghuna-huna ta nga kitagyud maoy, kitagyud ba? Kitagyud maoy hawd, kitagyud kamao, kitagyud magbuot. Mo nang siging abortion, siging ligation, siging inom anang mga pill, siging gamit anang kondom, premarital sex, extramarital sex, same sex sexes. Nga naman, ako'y magbuot. Wa mo'y labot, this is my right. Di na maminaw ang mga anak sa maginikanan, ako ning katungod. Sige ron. Kung anak ko ron dirib, ikiha magiti ka ba? Nanabayay child abuse right. Nga numanig magduwa kong computer. Sige ron, yaw ron diha ron. Oy, kontraho ng ilang ginikanan. No? Di tinuod. Kay right kuno. Pero niila ba sila? Ang mga anak na kung wa pa ang ilang ginikanan, wa sabta sila. Niilabasad ang mga ginikanan na kung wa pa sila'y anak, di sad sila mahimong ginikanan. Muilaba ang pari na kung way parishioners, way kulikta. Mapari magin may, pero ano gon kaya mong pagkapari o way parishioners, nga naman, way kulikta, luoy kayo ang pari. Lakaw-lakaw kang wakay kulikta, muna kagbuang. Bago pa lang na akong gi-announce din nga na atong usa ka babae nga usa ka inahan, di ba duha ka anak nya usa ka inahan nga ang iyang anak nga babae nagkinahanglan og kidney kay nag failure nya ang manghod sad na stage 4. So ang maguwang mga 20 kapin, ang manghod mga 17, 16 na stage 4 pod. Pero nihatag siya na to, kaduha na
nya kada niya hatag dialysis, pagsunod hatag stage 4. Karon ni take siya nako, ibaw mo unsa. Ingon dayon siya, Pader, salamat gid sa hope and opportunity. Kay bag-o pa lang nahuman ang cross-examination sa akong kidney, ni haom gyud kaayo sa kidney sa akong anak. Perfect match gyud. Muna, I will sacrifice my one kidney for my daughter. Naapil pagid sila sa foundation nga mo libre sa operasyon sa kidney tanan hasta tambal. Ana siya. Siya mo na, Pader, mo donate unya kog additional slots. Kung buhi pa ko inig humag opera. Pero kuha na kayo niya, baka nang matod pa niya, di na nako masukod ang kalipay, Father. Pero wako kahibaw kung sa'y sunod. Pero milaom ko nga this is one of the opportunities nga gihatag sa Ginoo namo. Og hope. Nya, bago pasad ko nung gi-analyze ang cancer cells sa iyang anak. Nahibong kayo ang mga doktor because that is a very rare case nga cancer sa iyang anak. Nga wa gyud simptoma, bisan gamay, wa gyud simptoma. Nya, karon gikan sa stage 4, nahimo ng stage 2. Nya lagsik ayong yang anak, magsige ganig duwa-duwa og skateboard. Ingon siya, this is another hope and opportunity, Father. Di masukod ang grasyas Ginoo. So bisan pag mamatay siya, lipay na kay siya nga naman. Hibaw naman sa siyang daang moagi ra ta dinhi, pero kanabitang pabation kas Ginoong ni arako. Muna diri sa atong tubag sa Salmo responsorio, unsa ti atong tubag? Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilaoman. You are my hope. Bantay ko. Nya kaning Ginoo lahi man siya mo bantay nato. Dili ta niya bantayan nga di ta mga matay, pero iya tang bantayan nga di unta ta mamatay nga masulubon. Dili unta ta mamatay nga kuwang sa pagtuo ug paglaom. Tagaan ta niya gugma, tagaan ta niya paglaom, pagtuo, aron na kung mga matay ta, malipayon tang mamatay. Sige, katapusang lingi sa inyong tupad. Ingna, malipayon ka kag mamatay. Ingna, magutan na ba? O ya, kinsa ra may malipayong mamatay? Ang nakasinati nga naay Ginoo. Niingon si Kristo, Amahan, gusto ko nga bisan asa ako, atua usab sila. Pagkanindot di ay, inighuman atong kamatay, adto ta kuyog ni Kristo bisan asa siya tuata. Ganahan mag-imo mo kuyog ni Brother Asiano, gani. Kana ganing inigong nako, doon ako'y talk dito sa laing lugar. Di, nag-ingon ako mga personel, Pader, pwede mo kuyog? Nako kamo ba kuyog baboy sa gay mo nako? Ana, mura ra bag dili mang libak usahay, libak ra. Ganahan ang kita kuyog anang tao, unsa naka ang Ginoo? Na katumukuyog og Ginoo nindog ta.